Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsuonan ko da sa Ginoo. Kumusta man mo? Hallelujah. Dalay ko ng atong buhi nga Dios ning takna sa kaudtuhon mga igsuon og welcome mo sa akong channel mga igsuon. Ako day si Sister Zaima mga igsuon og maga-share ako og mga mugbong pulong alang kanatong tanan alang sa pagdinasigay hallelujah sa matag usa nga magkinabuhi kita nga lig-on diha sa tong buhi nga Dios sila binanga nahibaluan nato hallelujah nga ang atong panahon karon haduol na gyud ang pagbalik sa tong buhi nga Dios og sa dili pa akong gihangyo kamong tanan hallelujah nga iyo ko ang inyong ulog magampo kita. Gracious Heavenly Father, Lord Jesus Christ, dalaygon ka Ginoong Hesus sa walay katapusan ning takna sa kaudtuhon Ginoo sa matag usa Ginoo. Hallelujah, ibayaw ka namo sa among kinabuhi Lord, ikaw ang Dios na among gituohan, ikaw usab ang Dios sa among gigikanan nga si Abraham, Isaac ug Jacob Ginoo. Hallelujah, Ginoong Hesus, tabangi kami o Dios, hallelujah nga magkinabuhi kami uyon og sibo sa imong kabubuton Ginoong Hesus. Giyahi kami sa pinaagi sa imong balang espiritu Ginoo nga among masabtan ang mga pulong nga tinago Ginoong Hesus aron usab kami Ginoo hallelujah makasubay sa sigpit nga dalan tungod kay ang sigpit nga dalan malisod kini og hiktin ug gamay lamang ang nakasubay niini Ginoong Hesus ug among mga pag-ampo Ginoo nga imo kaming giyahan Ginoo hallelujah nga sa katapusang panahon o Dios imo kaming pagaluwason pinaagi sa imong dakong gugma ug grasya sa matag usa Ginoo. Lord, I pray Ginoo sa tanan hallelujah nga nagatanaw ani nga channel Ginoo hallelujah nga walay curse hallelujah nga among madawatan gikan sa kaaway Ginoo any form of curse hallelujah nga buhian sa kontra sa among kontra dinhi kanamo Ginoo. I break and I rebuke in the name of Jesus. Walay gahom ang yawa sa pinaagi sa pangalan ng Jesus. Lord, mamuhat ka sa among kinabuhi. Giyahi kami Ginoo, i-dispatch ang imong angel sa matag usa bisan pa man sa nagapaminaw karon Ginoo. Hallelujah. Nga ang imong balang espiritu magauban bisag asa kami paingon Ginoong Hesus. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan Lord. Tapos kag angayan sa tanang pagdaig pagsimba bisan pa man sa akong i-share nga pulong Ginoo himo Ginoo nga kini gikan kanimo og dili tinawhanon nga gikan kanako Ginoo kundi kini pinasikat sa imong balang espiritu. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan tanang dangog himaya dalam kong Hesus. Amen. Okay mga igsoon. So ang akong topic karon is mahitungod sa kanang invisible spirits and evil spirits or si Satan. Kinsa man ni si Satan mga igsoon. Sige naman tagadungog ani about king Satan pero wala kabalog asa ni siya. Makita ba ni nato or unsa asa sa mayang function sa atong kinabuhi di ba kay ang atong makita kay ang ato lamang mga kauban nga makatawhan ana mga igsuon wala na dili ta sige naghisgot ang Biblia or ang mga kapasturan or si bisan kinsa about ni Satanas pero wala ta kabalo kung asa ni si Satanas tinuod ba ni si Satanas nga wala man nato siya nakita di ba mga igsuon. So mo na siya kung tun-an karon mga igsuon. Hallelujah. Praise the Lord. Ug akong pagasugtan sa pagbasa diri sa libro sa Efesos 6:11 paingon sa 12 nga nagaingon. Gamitan ninyo ang tanan nga mga hinagiban nga gihatag sa Dios aron makasukol kamo sa mga paglipat-lipat ni Satanas. Kay ang atong kaaway dili mga tawo kundi ang mga daotan nga espiritu nga nangulo ug anaa sa gahom. Praise the Lord. Salamat sa tumbuhi nga Dios sa mga maong pulong mga igsuon. So atong sabton mga igsuon nga ang atong kontra dili tawo kundi ang mga daotang espiritu nga anaa sa gahom. So matingala ta usahay mga igsuon nganong moingon siya nga dili tawo nga ang nagluib nako. Tawo man dili man makita man ako kung kinsa. Kaila gani ko kung kinsa. Pero atong sabton mga igsuon nga katong tawo nga nagluib nimo is naa sila mga open doors hallelujah nga maong nakasulod si Satanas sa iyang kinabuhi o mga daotang espiritu nakasulod kaniya o katong tawhana magigamit hallelujah aron sa pagluib nimo apan dili pud pwede nga imo tong dumtan tong tawhana hallelujah tungod kay katong tawhana aduna pa pud siya kinahanglan pud niya nga iampo aron usab siya maluwas mga igsuon tungod kay kitang tanan mga igsuon gipaningkamutan tang tanan nga mailog ta ni Satanas gikan sa kamot sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Labi na ang mga Kristohanon mga igsuon nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Paningkamutan gyud na siya ni Satanas nga mapukan. Hallelujah.
Apan grasya sa atong buhi nga Dios, hallelujah, tungod kay ang Ginoo andam siya nga motabang kanato sa adlaw sa atong kalisdanan mga igsoon, hallelujah. So atong sabton mga igsoon nga ang atong kaaway dili tawo kundi ang mga daotang espiritu. So naunsa man nga dili man tawo kundi daotang espiritu man giunsa man ni Satanas, hallelujah, nga ngano man nga dili man tawo ang atong kontra. Si Satanas man nga tawo man lagi ang nagluib nato. So atong sabton mga igsoon, hallelujah. Dili ko gabri sa inyong kasulatan diri sa Juan 13:2 mga igsoon nga nagaingan. Hallelujah. Mahitungod kini sa 12 ka apostoles ug si Ginoong Hesus katong nag-last supper na mga igsoon, last supper. Katapusang panihapon, niingon diri mga igsoon, sa pagkagabi ni ana nanihapon si Jesus ug ang iyang mga sumusunod. Gisulod ng daan si Satanas sa hunahuna ni Judas, nga anak ni Simon Iscariote, nga luiban niya si Jesus. So unsay gisulat diri mga igsoon? Aning sulod si Satanas. Naway nakita ang mga 12 ka apostoles ba mga igsoon, nakakita ba sila ni Satanas nga ning lingkod didto mga igsoon? Unsay giingon sa kasulatan? Gisulod ng daan si Satanas sa hunahuna ni Judas. So meaning si Satan ning sulod na siya sa hunahuna ni Judas. Sa atong mind, ang atong kaaway dili nato makita tungod kay kani siya ang atong kaaway, ang evil and good spirit, sila naa sa atong mind. Bali sila ang gahunghong sa ato, musulod sa atong hunahuna. Kung good ang atong mga thoughts, meaning ang Holy Spirit ang naghatag nato ana. Apan kung always na lang bitaw negative ang atong thoughts, puros na mga sala ang musulod, mga daotan na kaayo, meaning si Satan ang nag-manipulate sa atong kinabuhi mga igsoon. So diri nag-ingon diri klaro kaayo mga igsoon og giunsa pagsulod ni Satanas sa kinabuhi ni Judas mga igsoon. Nag-ingon siya gisulod ng daan si Satanas sa hunahuna ni Judas. So si Satanas ning sulod siya sa hunahuna ni Judas. Another example mga igsoon, sa diha nga si Jesus Christ iyang nagtigom sila sa mga apostoles ug iyang giingnan nga sa atong basahon para dili ko masayop mga igsoon diri sa Marcos 8:33. Palihog og basa sa palihog og abli sa atong mga kasulatan, atong basahon. Nag-ingon diri mga igsoon, hallelujah. Mahitungod ni sa kamatayon o pagkabanhaw nga gihisgutan nilang daan ni Jesus Christ ang iyang kamatayon o pagkabanhaw sa mga apostoles. Niingon siya diri, ako nga anak sa tao kinahanglan gayud nga maganto sa pagabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga Hudyo, sa mga kadagkuan, sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa kasuguan. Isalikway nila ako og patyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Wala niya kini ililong kanila. Pagkadungog ni Pedro, gipadala niya si Jesus sa unahan ug iyang gibadlong nga dili magsulti og ingon ni adto. Apan miliso si Jesus, mitan-aw sa iyang mga sumusunod ug giingnan si Pedro. Aminawa ug sa giingon ni Ginoong Hesus kang Apostol Pedro mga igsoon. Yang giingnan, palayo kanako Satanas. Kaya ang imong hunahuna dili iya sa Dios kundi iya sa tao. Hallelujah. So unsay giingon ni Ginoong Hesus? Palayo kanako Satanas. Naingon ba siya nga palayo kanako Pedro? Hallelujah. So kung atong sabton mga igsoon si Satanas, maoy nagmando sa hunahuna ni Pedro. Hallelujah. Iyang girebuke mga igsoon. Giingnan niya kay ang imong hunahuna. So ning sulod si Satan sa hunahuna ni Pedro. Hallelujah mga igsoon. Kay ang imong hunahuna dili iya sa Dios kundi iya sa tao. Praise the Lord. Hallelujah. So kung atong sabton mga igsoon, kining atong hunahuna bantayanan gid ni siya mga igsoon. Hallelujah. Tungod kay
pwede nga gamito ni siya ni Satanas o gamito ni siya, hallelujah, sa balaang espiritu. Hallelujah. Padayon ta mga igsuon, magabasa ta diri sa Mateo 12:45 mga igsuon. Palihog kog abri sa itong mga kasulatan. Diri ta mag-una sa 43 mga igsuon. Kung ang daotang espiritu mugawas gikan sa tawo nga iyang gisudlan, magsuroy-suroy kini sa mga dapit nga walay tubig tungod kay nangita kini og dapit nga iyang kapahulayan. Kung wala kini makita, maghuna-huna kini nga mubalik na lang sa iyang gigikanan. Ug kung sa iyang pagbalik makita niya nga ang iyang gigikanan walay nagapuyo, limpyo ug maayo nang pagkahimutang, mulakaw dayon siya og mangagda og laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya. Musulod siya ni adtong tawhana og didto siya mopuyo. Ug ang kahimtang sa tawo mosamot pa kadaotan kaysa sa una. Mausab kini ang mahitabo sa daotan nga mga tawo karon mosamot pagayod ang ilang pagkadaotan. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa mga pulong Ginoong Hesus. Sa atong nabasa mga igsoon. Hallelujah. Sa dilha nga migawas ang daotang espiritu sa maong tawo mga igsoon. Hallelujah. Nagsuroy-suroy siya. Ug nakita niya, hallelujah, nga katong iyang gibiyaan nga tawo maigsuon. Nakita niya nga walay nagpuyo. Meaning katong tawhana, nakita niya nga instead nga ninggawas ang daotang espiritu kaniya ng evil spirit. Pagkakita niya nga wala poy isa balaang espiritu, meaning Holy Spirit mga igsuon. Iyang gisudlan og balik. Nasabtan ba nato mga igsoon? Kung ang atong kinabuhi wala nakapuyo sa atong kinabuhi ang balaang espiritu sa Dios, ang daotang espiritu maimupuyo ani mga igsoon. Hallelujah. Ug kining daotang espiritu instead nga sa kaniadto isa lang siya kabuok. Nangagda pagin siya daghan. Hallelujah. Ug naunsa man ang maong tawo mga igsuon, sa may ilahanan sa mga tawo nga naadunay mga daotang espiritu sa ilang kinabuhi. Matod pa diri, mulakaw dayon siya og mangagda og laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya. Musulod sila ni atong tawhana og didto sila mopuyo. Ug ang kahimtang sa tawo mosamot pa kadaotan kaysa una. Mausab kini ang mahitabo sa mga daotan nga mga tawo karon mosamot pagayod ang ilang pagkadaotan. Praise the Lord, hallelujah. So usa sa timailhan, hallelujah, nga kanang tawhana is na-oppress na siya sa daotang espiritu is kining daotan og binuhatan. Daotan siya og huna-huna, daotan siya og binuhatan, daotan siya og sinultihan, unya. Dili na siya ganahan pa nga magbuhat og mga kabubuton sa Ginoo. For example, mag-pray. Wala na siya interest mag-pray. Wala na siya interest mamina og mga Christian songs. Wala na siya interest magbasa og Biblia. Usa na siya katimailhan tungod kay sa diha day nga ang tawo wala niya papuya ang balang espiritu sa iyang kinabuhi. Ang daotang espiritu may mo sulod kanimo mga igsoon. So daghan ang open door nga pwede sudlan ni Satan sa atong life mga igsoon. Mga open doors, mga foothold ana nga makasulod siya sa atong life. Dili na to ikagarantiya nga nagsimba ta og Domingo or nagsimba ta og midweek prayer nga dili na sa sudlan. Hallelujah. Dili na maka-enter si Satan sa atong mind ug sa atong heart. Remember si Judas ug si Pedro. Hallelujah, si Pedro suod kaayo ni Jesus, pero nakasulod paghapon si Satan sa iyang mind. Si Judas apostolis niya, meaning pinili, chosen.
Pero nakasulod gihapon si Satan sa mind ni Judas, mga igsoon. How much more kita, mga igsoon, nga wala ta naglakaw-lakaw, nga nagkuyog-kuyog ni Jesus Christ. Hallelujah. So pwede gihapon, hallelujah, nga makasulod siya sa ato, hilabi na tungod kay luya ang atong mga prayer life, mga igsoon. Wala tay basa-basag Biblia, whereas ang Biblia mo ay maghinlo sa ato. Tubig siya nga maghinlo nato everyday, mga igsoon, pero wala nato siya buhata, mga igsoon. So unsa man ning mga open doors ni Satan, mga igsoon, tungod kay diri sa Episo 6 nag-ingon baya siya diri, mga igsoon, nga aron makasukol kamo sa mga paglipat-lipat ni Satanas. Hallelujah. Lipat-lipatan lagi ta ni Satan. Di ta kabantay, mga igsoon, tungod kay dili nato siya makita, og usahay is mag-disguise siya into agent of light. Nga maayo siya pero naade siya hidden intention or hidden agenda. Hallelujah, nga tagaan ka niya foothold, hallelujah, aron nga mapukan ka, mga igsoon. So atong tukion, mga igsoon, unsa maning mga open doors sa atong kinabuhi nga pwede mosulod si Satan. First open door, mga igsoon, mao gining sala. Kanang naghimo tag disobedience, hallelujah, sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Ang 10 Commandments, hallelujah, nahimo ang kasuguan aron sa pag-ila nga kita makasasala. Sa diha nga masupak nato ang mga kasuguan, mga igsoon, meaning nakasala ta. Hallelujah. Dili ingon nga ang 10 Commandments is para i-condemn ka, kundi para makabalo ka nga nakasala ka. Hallelujah. Mao na siya mga timailhan nga nakasala ka sa dihang masupak to nimong 10 Commandments. Anyway, daghan gid ang sala, hallelujah, nga atong mahimo gawa sa 10 Commandments, daghan pagid siya, mga igsoon, apan atong sabton nga kung ma-disobey na to ang kasuguan ni Lord, nakasala ta. O sa dihang makasala ta is naghatag ta og open door ni Satan nga magamit ta niya aron sa paghari ni Satan sa iyang kingdom, mga igsoon. Usa pa may mga open doors ni Satan, mga igsoon. Kaning mga grudges. Hallelujah. Napakay mga pagdumot sa imong isig katawo. For example, nakasala ang imong isig katawo nimo, pinya gidumtan pa nimo siya. Hallelujah. Usa na siya ka open door ni Satan nga makuptan kaniya. Hallelujah. Ang imong kalag is bound pagihapon ni Satan or sa mga daotang espiritu. Kinahanglan i-release na nimo nga mga anger, grudges, mga igsoon, tungod kay kaning dili ta ka forgive, mga igsoon. Lisod kay ang pag-forgive gid, mga igsoon. Mind you, lisod gid kaayo. Pero usa nga makalingkawas ka sa bound sa grudges or anger or unforgiveness, kaning mag-take ka og accountability sa tanan, or mag-take ka og accountability nga dili ko victim, napud ko'y sala, mapudtong nahitabo pud to. Ana bitaw, mga igsoon, kay kung always manggod ta biktima sa usa ka stories, dili ta ka recover, dili ta ka move on. Kinahanglan mag-take tag accountability nga nakasala pud ta aron dili nato sila dumtan, tungod kay kung magsige tag biktima gid ko, ginani gid ko ninyo, gipasakitan gid ko ninyo, magdumot man ka tungod kay nagtuo man ka nga gipasakitan gid kag-ayo. Pero kung mag-take kag accountability nga siguro nahitabo to kay nainana pud nako siya or something na napud kay part ba sa pagkahitabo, sabtan nimo nga need pud kag forgiveness. Hallelujah. Nakasala pud ka, nakasala siya. So masayon ang pag-let go sa mga unforgiveness, sa mga grudges, sa anger. Hallelujah. Usa pud na, mga igsoon, is need na to i-pray ang atong mga kaaway, mga igsoon. Usahay makaingon ta nga nganong ako man na siya i-pray nga pray means ako siyang i-pray nga panalanginan siya, mga igsoon. Pero kung imo na siyang buhaton ang imong kaaway or ang imong mga kontra, imong mag-pray kanila og always nimo silang i-pray, ang mahitabo, mga igsoon, is kuhaon, hallelujah, sa
balang espiritu ang imong pagdumot mga igsoon. Kadugayan magsige kag pray sa ilaha nga panalanginan is mupuli ang compassion sa imong kasing-kasing. Instead nga nasuko ka, ang gipuli ni Lord is compassion, love and compassion mga igsoon. So mawala na to anam-anam ang imong anger, grudges, unforgiveness sa usa ka tawo mga igsoon. Usa pod sa open door ni Satan sa atong kinabuhi kaning mag-involve og witchcraft mga igsoon or occultism mga igsoon. Hallelujah. Wala ta ka bantay mga igsoon ba nga naka-involve na dayta og witchcraft mga igsoon tungod kay ani manggod mga igsoon. Ang Philippines mga igsoon sa una pa lang mga igsoon kanang normal na gid sa ato ning mudangop og mga espiritista labi na kung magsakit tungod kay ang religion sa una or ang kaning mga doktor bitaw sa una mas common sa unang panahon sa mga katigulangan nato kaning magpaampo tag mga binisaya. Hallelujah. Pero wala ta kabalo nga kuan din na siya satanic din na siya nga practice mga igsoon. Hallelujah. Kay ang naghatag di ay nila og gahom, hallelujah, sa pag-ayo gawas sa pangalan ni Ginoong Hesus, hallelujah, is ang ilang ginapangayuan na is God of Universe, hallelujah. Pero wala nila nganli kung kinsa, hallelujah. So nag-ingon po diha sa Biblia nga diri sa kalibutan ang yawa moy kanang si Satan, hallelujah, ang maoy hari sa kalibutan mga igsoon, hallelujah. Kinahanglan nga imong i-proclaim sa imong baba, hallelujah, sa dihang kanang bitong mag-healing, for example, sa mga kanang bitong mag-pray ana, hallelujah, bantayanan na siya mga igsoon tungod kay uso na kay na karon mga igsoon, daghan kaayo ang kanang gahil or ga-practice nga dili sila mogamit sa name ni Jesus Christ, which is kung dili ka mogamit sa name ni Jesus Christ, hallelujah, mag-ingon lang ka og Dios or Lord pero walay name ni Jesus Christ, meaning antichrist ka, hallelujah. Kinahanglan gyud imong i-proclaim ang name ni Jesus Christ kay mao na siya kanang lipat-lipat ni Satan ba. Nagtuo ka nga dili si Satan imong gisimba tungod kay wala ka nag-name ni Satan, nangayo ka og healing kang Satan, nangayo lang kag healing nimo ingon lang ka nga God of Universe ana or ana labing makagagahom pero wala nimo siya nganli mga igsoon. Kinahanglan imong nganlan ang tanan nga imong pagabuhaton buhatan sa pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus mga igsoon tungod kay kung mahil man siya mga igsoon pero dili na siya gikan ni Jesus Christ mga igsoon, hallelujah. Gikan na siya sa mga evil spirit. Usa nga kana bitong wala ta kabantay ba nga nagpractice na dag witchcraft or occult kaning mag-blow kag candle sa birthday mga igsoon, mag-wish ka ana gawas kung nag-ampo ka, hallelujah, nag-pray ka pero kung mag-wish gani ka nya, for example, I wish nga makabalay na ko nya blow kag candle, it's a form of witchcraft mga igsoon. Sa sige na kog tan-aw og kanang bitong ako nag-deep ko og kanang tuon unsa dining mga inani bitaw mga igsoon, hallelujah, na bal-an ako nga kani dieng mag-blow kag candle nya nag-wish ka is form din siya sa witchcraft mga igsoon kay manifestation na siya mga igsoon. Ang manifestation is iya sa yawa mga igsoon. Ang prayer is iya sa Ginoo while ang manifestation is iya sa yawa. It's new age practice mga igsoon. Kana bitang I manifest nga in 2025 madato ko something, makabalay ko, makasakyanan ko. No, iya na sa sayawa, hallelujah. But if kung mag-pray ka, I pray Lord, hallelujah, nga ay mo kong kaluyan, panalanginan ko nimo nga by 2025 na nagid ko'y balay Lord in the name of Jesus, hallelujah. Kinahanglan imog yung ipaubos ang imong kinabuhi, imong kaugalingon, hallelujah, diha sa atong buhing nga Dios. Kay kung i-manifest nimo, meaning little God ka, hallelujah. Ang manifestation tungod kay ang ato mong dila is nani siya gahom.
life and death is in the power of your tongue. Hallelujah. So daghan gihapon ang mahitabo nga matuman gihapon ang imong gipanulti tungod kay naay gahom ang atong baba apan kung dili nato gamitan og pangalan na Ginoong Hesus, tanan natong isulti is iya ni Satan or iya sa mga daotang espiritu. So mao na siya mga igsuon, ang mga occult is magkahitabo gihapon na gihapon ni sila gahom mga igsuon, pero evil spirit siya mga igsuon, dili siya gikan sa atong buhi nga Dios. Gawas kon ang tanan nimong pangayuon pinaagi sa pangaliyupo, paghangyo, ipaagi nato sa pangalan ni Ginoong Hesus, kana siya iya na siya ni Jesus. Hallelujah. Pan kung mag-manifest ka, iya na siya sa daotang espiritu mga igsoon. Hallelujah. Usapod, hallelujah, pinaka-common nga open door ni Satan mga igsoon is kaning broken family or family issues or childhood trauma. Hallelujah, na kay mga unresolved issues sa imong kabataan. Example ani gibuli ka na, for example sa ako bully sa ako is daghan kay gabuli sa ako sa una kay ambot nganong gabulihon ko nila nya na lower akong self-esteem ba na. So usa ka na bitong mag self-pity ka, daghan na kay kagunahunan nga dili ko deserving, dili ko lovable, wala ko higugma sa akong mga ginikanan, igsuon or unsa pa etc. Daghan kay tag mga family issues, hallelujah, nga naka-open sa atong door nga pwede gamiton ni Satan nato ba nga maiya ta, hallelujah, nga makahimo si Satan og foothold sa atong kinabuhi mga igsuon. So dili ta maka-move forward hangtod na aning mga childhood trauma, mga family issues, mga broken homes mga igsuon. Kinahanglan nga i-heal nimo na ang imong self-daan, i-release nimo na imong self-daan, hallelujah. Kinahanglan paningkamutan gyud nato, hallelujah, nga mahil ta sa atong past mga igsoon, kay kung dili ta mahil katong brokenness, hallelujah, nga atong nakuha gikan pa sa atong childhood is gamiton to siya ni Satanas, hallelujah, aron nga makontrol ka niya tungod kay naa paghihapon open wounds, matandog gani itong imong mga open wounds. Ditso dayon ka masuko, ditso dayon ka nga ma-irritable, hallelujah. Mao na siya gagamiton ni Satan nga imong huna-huna dayon, mag-burden na dayon, depressed na kay ka tungod sa imong himo nga sala, hallelujah. Or ana gamiton ni Satan is kasagara si Satan, hallelujah, is ang strategy ni Satan is kaning mag-accuse og tao mga igsoon. Atong basahon mga igsoon, hallelujah. Diha sa paligog basa diha sa Zacarias 3:1. Hallelujah, Zacarias 3:1 mga igsoon. Kung pagabasahon mga igsoon tungod kay daghan kay mga Kristohanon nga hangtod karon mga igsoon is nabound ani kaning usang nga gigamit ni Satan sa atong life is kaning accusation mga igsoon. Instead nga napasaylo na ta sa atong buhi nga Dios sa dihang atong i-confess ni Lord ang atong mga sala, atong isugid, hallelujah, ang atong sala aron mga ayo kita, hallelujah. Pag sinigunlay kamo sa inyong mga sala aron maayo kamo, hallelujah. Pero kini si Satan, ang iyang buhat is mag-accuse instead nga gipasaylo na ka sa Ginoo. Di gihapon ka recover tungod kay always ka nga gina-accuse ni Satan sa imong sa mind, hallelujah. So atong pagabasahon diri sa Zacarias 1, nagaingon diri mga igsoon. Unya gipakita sa Ginoo kanako ang pangulong pari nga si Josue nga nagtindog atubangan sa anghel sa Ginoo. Nagtindog dapit sa iyang tuo si Satanas nga nag-akusar kaniya. Praise God, hallelujah. So si si Josue usa ka pangulong pari ug nagtindog sa iyang tuo si kinsa? Si Satan mga igsoon. Unsa gibuhat ni Satan kang Josue? Diba ang giingon? Iyang akusaran. Sa may giingon sa angel, ingon ang angel. Pan maingon ang anghel sa Ginoo kang Satanas. Sumala sa Ginoo nga nagpili sa Jerusalem, sayop kagayod Satanas.
Kay kini si Josue giluwas niya gikan sa pagkabihag sama sa nasunog nga kahoy nga gisakmit gikan sa kalayo. So si Josue matud pa sa anghel giluwas na sa Ginoo. Apan tungod kay si Satanas ang iyang buhat, sige akusar sa mga katawhan sa Ginoo bisag napasaylo na. Sige lagi hapog akusar nga di gyud ikaw gihinungdan, daghan ka gihimong daotan, kinahang di na gid ka maluwas tungod kay naghimo ka ani wala na gid kay kaluwasan ana, daotan na gid ka nga tawo. Sige akusar buntag udto gabi wala kay kalinaw sa hunahuna tungod kay sige akusar si Satanas sa imo ha. Pero kipasaylo na day ka sa Ginoo tungod kay nangayo makagpasaylo imo magiutro ang imong daotang binuhatan. Pero si Satanas ang iya laging buhat is magsigig akusar kanimo. Hallelujah. So atong timan-an mga igsuon nga kinahanglan rebuke ko na nimo mga igsuon, rebuke na si Satanas. Hallelujah. Pahawa Satanas sa akong hunahuna in the name of Jesus. Anak. Wala kay gahom sa akong kinabuhi Satanas in the name of Jesus. Hallelujah. Gipasaylo na ko sa Ginoo in the name of Jesus. Hallelujah. Gihinduan ako sa iyang dugo in the name of Jesus. Hallelujah. So kinahanglan nga atong yung suklan si Satanas aron makiliring siya dagan mga igsuon. Ug kinahanglan nga atong papuy-on nga magadagayaon ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Always ta magbasag pulong aron dili ta sana mapildi ni Satan ana ba. Kay lain mi si Satan iyang target kay atong mind. Kung usahay kani atong mata gikan magsugod sa atong mata, nya sulod sa atong mind, nya mo connect na din sa atong heart. Awa na fully gapos na gid ni Satan mga iso napan. Grasya sa Dios, hallelujah. Sa diha ang atong tugyan sa Ginoo, hallelujah. Magsigitag ampo, magsigita atong i-pray sa Ginoo ang atong mga struggles mga igsuon. Kasaligan ang atong buhi nga Dios nga motabang kanato mga igsuon, hallelujah. So just fight mga igsuon. Fight sukli si Satan mga igsuon tungod kay mas he who is in me is greater than he who is in the world. Mo ginatong timan-an mga igsoon. Siya nga anaa kanako, ang balang espiritu nga anaa kanako, mas dako pa ug mas gamhanan pa kaysa kaniya nga naa sa kalibutan. Amo si Satan mga igsoon. Ayaw pa daog ni Satan. Anak ka sa atong buhi nga Dios. Halangdon ka, hallelujah, sa mata sa atong buhi nga Dios ug kinahanglan nga magmadaugon ta. Hallelujah. Aning nga atong battle nga atong giapilan mga igsuon. Ampo na to ang matag usa atong mga kaigsuonan, pamilya, tong kontra, hallelujah. Tungod kay kana sila dili tinuod na to nga kontra. Bound lang na siya ni Satan, hallelujah. Gigamit lang na siya ni Satan mga igsuon. Pero na to sila aron makadaog ta aning lumba, hallelujah, sa kinabuhi mga igsuon. Ug diha lang ko taman mga igsoon, hinaot nga do na may natun-an, hallelujah, sa atong Bible study karon or sa atong pagtulungan. Salamat sa pagpaminaw ug God bless sa atong tanan.